Maayong hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong hapon, ganin yung tanan. Pagpasensyain ninyo ang mga motor nga, perting kusuga naman lang yun magpadagan, no? O ang ako ang one vacuum dere nga amot na lang ni kung anong napaghihapon ni, no? Pero syempre mag one vacuum ta tungod kay napatay sakit, no? So pasensya po sa akong ilong puwa kayo. Bikay katul magud siya. So patay mahimo ana. Puwa jud kay siya. Natural na siyang puwa, guys. But ato i-adjust gamay no. Pasalamat day ko sa tanan nga mga nihagop sa atong YouTube channel, no, sa Shimron Suarez Vlogs. Kato siya mismo kay kuanto siya karon wait lang. Kato siya mismo kay Bisaya ug Tagalog to siya dito, no, na segment sa Bisaya, which is ang yaw-yaw segment sa atong YouTube channel, no. Nya nasa tay Tagalog nga segment, no, kay ang mga Tagalog nga mga Tagalog nga segment kay kanang para na siya sa mga pag-abroad mga parcel, kay nalagay tayo mga donations do mga mo donate sa ato ba, no. Og para sa mga tao nga mo tabang, no, sa ato magtagalog ko kay syempre baka Tagalog Taglish din, no, Taglish kay para makasabot po sila saon na wala dili makasabot mga tao saon nila pagtabang, di ba? So mao na kinahanglan gyud nga ati manuan. By the way, ako din ang inyong alagad, ang inyong alagad sa kahanginan o sa sa inyong alagad sa kahanginan, ang inyong Shimron Suarez para sa Yaw Yaw Episode 1! Yay! Na-excite ko kay grabe kaayo ang support sa mga tao na ako, no? Grabe gid kayo. So, una sa tanan, na ako'y daghan kay kog mga ibang buhat karon, no? Especially na ako'y akong Shimron Suarez Vlogs, no? Which is nasa YouTube channel, and then apajud ko catching up lang niya to karon ba burag ka nang ngano ganin ning naghimo ta ani tungod kay ang katulad sa ilong tungod kay na stagnant murag nakakita ako sa akong FB nga stagnant kay siya nga murag wa bitay kayo ganang mga tao mo tan-aw sa akong Facebook nga puro na nag-share post, no. Murag kapoy ba ya masigtan sa Facebook ni mga puro na lang shared post. So ang kani siya bag-o ni siya, no, bag-o na siya ka segment. By the way, dili pa dita ka live, no, kay ang ako pagtuo maka-live na ta sa mga nang ko alas 3 sa hapon. So ma-delay na siya gamay, no, ma-delay lang gamay tungod kay dili ta ka live, dili live video ang ako maipakita ninyo. Pero mapasalamat sad ko sa mga tao nga ni suporta gyapon ako bisag first time ni so, sa kadugay sa panahon first time ni nga bisag nagpaalim pa ko sa akong sakit, no, kay bawman mo kung sa akong sakit, di ba? Ang akong sakit is kitawag nilang fibrolipoma, no, fibrolipoma. I-search sa inyo unsa na siya. Kung unsa na siya, mura siya og kana bitaw mga dako nga bukol nga tungod sa fatty tissues, no, or sa soft tissue mass ang tawag nila no, sa English, no. So mao to. Unya tungod sad sa paghimo nako og mga content, no, mga content bisag asa lang na TikTok, na YouTube, na Twitter, na tanan. Na ako tanan social media, Instagram na tanan, no. But dahil lain magud kay naa mo ko pseudonym, no. Pero anyway, malingkod sa kutarong, no. Malingkod sa kutarong kay sakit akong likod. Anyway, katulad siya bitaw sa akong ilong basta mag-recording na gani ko or mag-live ko kay katul kay akong ilong mao na akong kapungutan. Pero aside from that, no, mapasalamat ko sa tanang mga ni Amuma o ni Abiba
aning akong bag-ong podcast, no? Og daghan pa kitag mga topic, no? Pero ngano gani ni natingala ko saan man nakapag-explain ha ngano gani ni tungod ni sa akong passion sa sigigyaw-yaw. Ganahan ko magsigigyaw-yaw, ganahan ko magsigig tabi, no? Tabian magud kay kong tao, ana na siya. So sa una nag-host ko og podcast kauban ng akong mga amigo, mga ex na ko nga mga friends, no? Hindi na din mga amigo, no? Mga ex na ko nga friends. Tungod kay na-fall out, no? Na-fall out and ila kong gilibak, ila kong gina-post sa social media about sa akong kahimtang and everything. Pero di na ako magpalupig, no? Kay bawman ko nga daghan pa ko og ma-prove para sa akong kagalingon, no? Kasi siya kinaay banat news dili sa Atbang nga late na sad siya. Naabot na siya alas 3. Alas 2 pa talaga siya sa una, ala 1 pa talaga siya sa una, karon naabot na siya alas 3, no? So but anyway, going back, no? Ngano man tungod kay ganahan lang jud ko sig tabi. Kung dili ko magsulat o mga libro, ari ko magtabi, no? Kaya murag malingaw magud ko magtabi, malingaw ko kanang di bitaw siya laay, kanang tungod sa namaguiba na kanang puro na pakatawa, wala sila kanang bitong sense usahay, like pakatawa o okay ra na pakatawa ta, pero kanang paghatag og inspirasyon sa mga tao mao na akong aim, no? Kanang bisan og PWD ka nya sa imong unahuna wala kay mahimo naa kay mahimo kani content creation, no? Kaya bisag ako na hook ko sa usa ka machine kat tawag gani na og vacuum, wound vacuum, no? Kana tagasuyop sa atong wound, no? Na kanang mga dugo bitaw, pasensya na, but yeah, tungod ana dili ko kay ko kalakaw-lakaw, di kay ko ka stretching, di kay ko kakuan kay kalihok, kay once malihok ko na possibility nga ma-stretch ang akong kuan, no? Ang akong sa tawag ana, ang akong host, no? Host. So mao na siya, no? Tungod sa akong kagustuhan nga sige nagapugtabi, nagimo ko content, tanang klaseng content na ano. So karon duha ang akong YouTube channel. Number 1 is ang meditation station. Ako gapo na gibangan na akong lain kay nalagi mga tao nga pero may mga tao nga dili ganahan sa ako ang pangalan tungod kay nahugawan lagi ni tungod lang sa akong ex na ko nga girlfriend ba. Anyway, pero okay na ko ron, nakamove on ako, no? And okay na ko, parang ako na lang yung gibuhat ang tanan para makabangon ko gikan sa mga kalisod, no? Sa kinabuhi. So mao ni siya nganong naghimo ko ani tungod kay ganahan ko nga madugangan ang ako ang monetization, no? Kay ang YouTube channel nako wala pa yung monetization, no? Ang gitawag day ang ako YouTube channel di ay kay gitawag nato meditation station. Ang meditation station kung gusto nimo nga mag-meditate lang ka, no? Gusto nimo mag-meditate ka kung gusto nimo nga mag-meditate ka through frequencies kana mao na atong una nga YouTube channel. Ang ikaduha nga YouTube channel is katong Shimron Suarez Vlogs nga na-picture nga na 2025. Okay? Kana na 2025 nga picture kay namatoy Shimron Suarez Vlogs nga dili siya updated, no? Lain siya nga channel. Ako atong previews pero wala ko gamitan na. Kani kay bag-o gid ni siya. Shimron Suarez Vlogs. Naana ta sa 3 ka subscribers. So unta nagsugod ko ni atong June
hangto June 1 jud ko nang sugod dito. Nya kada adlaw na ako video dito. Kada adlaw gito. Kani nga podcast Tuesdays o Thursdays ra gini or sa Martes o Huwebes ra gini, no? Mao ra gini ang schedule ani. Pero mao to, no? Nga kanang ginahimo ko ni kay para lang gid sa ikalingaw nako o ikalingaw ninyo, no? Kay mo ko na mga Bisaya diri nga mutan o jud, no? Kay mo ko nga akong mga cousins, akong mga parente, no? Mutan-aw po niya sila. Mangusyoso po ba? Mangusyoso. Siyempre kung nganong na ako dire yun say nganong inani akong ginabuhat, no? Unsay rason. Pero na, no? Ang akong masulti ra gyud kay kaninyo kay para lang gyud ni sa akong sanity. Kay di man lagi mo to o ano kinamag ko yung mga cousins diha or especially ang akong family and friends, no? Di ba gud sila matuog ka ng therapy ba? Kay para na ko nos mga buang na. Matod sa mga ginikanan para na ko nos mga buang, no? So pero kanang tungod kayo dili ko ka express sa lain tao like sa therapy kay di ba mao ba na ang therapy ba ya kay kanang para ba na dili ba na para sa mga buang ragid, guys? Mental health month ba around, no? So let's talk about mental health. Kay ang mental health mo good ang definition sa mental health, guys, is kana na siyang mga concerns nga na depression, na anxiety, kana siya mga concerns, mental health concerns, no? Depression, anxiety, anger issues, kana nga mga butang ba nya gabi asad kini kayan na ako ra usa nya ako mga ginikanan kay kanang tiguang na bitaw pod, no? Nya wa ko laing masultihan kung dili ako mga friends sa social media about sa akong pagkatao, sa akong problema, sa akong kuan. So ani na lang, no? Nganong dili man ko maghimo og podcast para bayaw-yaw na ma-express na ko tanan na kung gustong isulti. Bisan pa og na mo na mga haters diha or na mga mo bash diha na mo correct na ko, wala na ko ipakayana kay ba mga ano kay sa akong hunahuna kabalo ko kung unsa ang akong ginabuhat, no? Kahibalo ko and I take full responsibility sa tanan akong ginabuhat. Na siya ron, no? So kung koreksyonan ko ninyo, okay ra, basahon ta lang ang comments. Pero ayaw ninyo i-expect nga mabuhat ko sa inyong gusto nga pabuhat. Nga, no? Kahibaw ko sa akong worth. I know my worth, no? And kahibalo ko nga bisan ang imong kaugalingong pamilya or ang imong kaugalingong mga parente, di maganda sila matuon nimo tungod kay dili sila kamao dili marag ka na siya ba marag test na siya nato kung asa jud ko to mo nang matingala ka katong bata pa ka inaon ka nga ayaw og istorya sa mga strangers or sa mga dagko, no? Or sa mga lain tao. Nga naman na, di ba? Nga naman na. Pero makaana sad ko sa akong kagalingon nga karon nga dako nako, no? Karon nga dako nako naa na social media ang tanang mga mosuporta nako dili ako mga parente. Ang tanang mosuporta nako dili tanan sa parente nako na suporta nako. Naipipila diha, no? Like na Kuya Mark Sanchez, shout out nimo, no, kuya. Pasalamat ko nimo kay dako kay kag tabang sa akong kinabuhi, no? Also ikaw sad Ate Catherine Lim Suarez, no? Duran. And Kuya Lloyd Duran, no? Thank you kaayo ninyo kay dako kay mong tabang wala dyan makibaw. Dako kay mong tabang. Also kay Ate Christine Christine Lim, no? Suarez, no? Kato yung apelido baka taas kayo.
Pero di na ko mahilwas kung sa ito. Pero thank you kay ninyong tanan, no? Thank you kay ninyo. O sa akong mother side po di ay, no? Na ang tanan nga man nag-donate sa ako, si Ate Marigold Chu, si sila, no? Ang mga nag-donate yung tanan, from the bottom of my heart, thank you very much, no? Pasalamat ko sa inyo kay Dako, kay mong tabang sa ako, no? Monetary wise, yes, and sa kanang mga support ninyo, no? Prayers ninyo, support ninyo, thank you kayo. Nila Ate Karina, nila ni Ate Cheche, nila tanan ako mga parente diya. Pasalamat ko sa inyo, ha, no? Kay Dako, kay mong tabang na ko, no? Pero anay mo gud sa tanan pasalamat ko kay Dako, kay mong tabang. Pero naaga po yung portion nga gusto na akong isulti ninyo, no? Pero ano na mong sabas kung ginikanan, ha? Pero ganahan lang yun ko nga mo explore kung unsa ng therapy kay sa tinood lang laay pod ba yung mag-inusara ko? Trust me. Kana nara ka sa kwarto tibok adlaw, laay ba na? Tinood ba na? Laay ba na siya? Kanang labi na kay napakoy sakit and everything, murag depressing ba ya siya, no? Pero tungkol sa social media, nahimo na akong eskapo ang social media. Nahimo na ko siyang eskapo, nahimo na ko siyang paagi para mulampos ko, no? So kani akong podcast yaw-yaw segment is usara gid sa mga pamaagi para mulampos ko, no? Yung podcast na ko is really usara gini sa mga pamaagi para malampos ko. And kaya nahanglan ako yung support. Karon kinahanglan na po nako inyong support, mga kaparentihan ko diha, both mother and father side. And at the same time mga friends ninyo na mag-like mo diha or heart mo diha, react mo diha, no? Dili na pod like, uy kay kanang like baka nang malisang bito ko anang malisang. Murag ka nang di ko comfortable sa like nga emoji. Kaya mura siya, okay, kanang ano ba? Kanang mura way walay react, dili sa walay reaction, pero wala by emotion ba? So wala, either mag-heart mo diha, mag-care mo diha ang react mo. Basta mag-react mo, and then at the same time, i-share mo dito yung mga friends, yung followers, yung mga friends, followers, relatives, mga sa panadiya, mga kapamilya ninyo, kapuso, kaibigan, kasama, kabarkada, basta kanatanan, no? Kaya kinahanglan ako inyong shares para ma-monetize gini siya. Mabitaw ni nga usahay, hindi ko kahibaw kung makaabot ba rin ko sa ka-oras o dili, pero nagsugod kita dire, no? Nagsugod kita sa atong pagkuan kung ngano man nahitabo man siya. So again, nahitabo ni siya tungkol sa monetization purposes na ko sad, no? And number 2, para makaingon sila nga, makaingon pero kung ginikanan nga naataon ko arig, no? Bisag ginani lang ko ba? Ngayon na sila nga, trabaho dong, sa kanang bisag bagita nakatrabaho di, no. Kaya ako manggod, dili jud ko fit mga motrabaho. Kana ba, marag kanang bisag maingon ko nga, bisag maingon na ng mga mag virtual assistant ko, magkuan ko. Nasuwayan naman ako na good, nasuwayan na ako ng virtual assistant, no? Nga nasuwayan na sad nako ng kanang uban ESL teaching, nasuwayan na ako na tanan, no? Even ang kanang graphic designing na magkuan. Ako mga pictures dire, ako mga ginapakita ninyo nga mga post, ako mismo ang himo ana, so graphic designing purposes na siya. Pero ako kay ganahan ko content creation, mao gyud na akong gusto, content creation, no? So bahala na ba kung sa inyo sulti diya, basta ako ganahan ko content creation, mao gyud na akong gusto. Mabito na tanawa ko ron ga-juggle ko og kuan, ga-juggle ko pila ka social media, pero wala ra jud kay problema. In fact, mas happy ko kay tungod kay na ako'y content, no? mas malipayon ko kay na ako'y content, no? So
kana dako kay na nga ano kanang malipay ka sa imong ginabuhat. Sa tinuod lang malipay jud kay ko. Bisag maingon pa na akong ginikanan nga sige na kag cellphone, sige na kag kuan. Diot na ka mo sige cellphone. Well, mao na. Di ba? Diha man magsugod ang tanan. Okay ba para sila nga ako ang YouTube channel karon usa ka ng meditation station usa na sa pinakadako na ko nga improvement sa tanang kalibutan ako. Kaya ba mo nga ano? Sa akong tibuok kalibutan, wala pa ko kahimo og 335 or 350, no, mga ana, basta ana, 300 something videos. Sa duha ka buwan akong kuan, sa duha na akong buwan nga pag-asikaso aning YouTube channel nako ang meditation station, kay bawo mo unsay improvement ana. Kada adlaw or bisag kalos apa na, basta kada adlaw moabot jud nag mga halos kuan ang pinakataas na ko nga nahimo nga videos for that faceless YouTube channel is 62 videos sa usa ka adlaw ra. Ana ko maning kamot para lang gud mo taas ang ako ang ranking sa YouTube, no? And ang pinakanindot gud nga na kuha nako dito nga comment was ang Perplexity AI ang nag-recommend sa usa ka nag-comment dito about sa i-redirect siya ngadto sa ako ang meditation station YouTube channel. Kanindot ana sa feeling, no? Nga may naon ka nga gina-recommend ang ako ang channel sa Perplexity AI. Wow, no? And the fact na inanak na kadako, and to be honest with you, the last 28 days, kaya ba mo pilay viewership ato nga channel? 4.9k. Dako na kayo na, no? Dako, 4.9k. Yeah, pila may watch time? 20 hours total. Grabe. As in, dito ko na-shock. Hala? Mas din na faceless YouTube channel dyan, no? Pero, ako magod lagi. Content creator yan lagi ko. So, bisag ko sa ninyong ingon nga dili ko trabaho. That's because content creator ko, I was born to be my own boss. I was born to be my own boss. I was born to not to work under other people. Mao na ako na-realize. Why? Because kato nag-work ko, say for example, nag-work ko ato, bisag college pa ko, I tried to work na, no? And then, I tried to, I tried to work, no? Trabaho ko, nisuway kong trabaho. Bisag college pa ko. ESL teaching. Try ko na part-time, no? And then, after ato, call center, siyempre, kaya ba to'y trending. Trending mo dyan kayo itong call center sa una pa, until now, no? Pero, nisway sa kong virtual assistant, huwag ko mong dugay. Call centers, pinaka-maximum ako dito, pinaka-mansra. Kaya, di lagi kaya sa akong lawas, no? Dili kaya sa akong lawas ang grabe nga body clock, di kakaibaw kung unsa ka oras sa matulog, unsa ka oras sa mo mata, unsa ka oras sa mo kuan. Ana ba, no? So, murag dili ko fit para ana. And to be honest with you, tungod sa akong content creation, ipakita na ko ninyo ha. Proud lang yun kay kuan eh. Daghan kong sponsors, guys. Daghan kay kong sponsors. Ngano? Kaning inyong gipaminaw karon, microphone ni gikan sa vlogging kit. Na inihatag aning vlogging kit nako. Number 2, kaning USB hard drive nga 2 terabytes nga para sa cellphone, bago lang ning i-deliver nako. Then sa pamalain kanang mga lighters, mga unsa pa na diha, kani batanganan sa mga photo cards, mga gina-collect na ko mga photo cards. So na yung mga nag-sponsor tanan, no?
And at the same time, napa jud, no? Na ako yung mga labubu, naiduha ko ka labubu, mga keychain, no? Na si Tofi o si Sisot. Thank you sa mga sponsors, no? Then, asa na to? Napa ko yung mga ano, kanang mga trending nagikaroon ng mga sleeping earbuds kanina ani na ako, no? Tungod kay affiliate ko, no? And at the same time napakoy daghan kay kog mga ano, nakoy headset, no? Sponsored ni. As in guys, daghan kay kog blessing tungod sa content creation. Mao nga malipayon jud kay ko. As in malipayon yun. To be honest with you, wa jud ko katungkad sa unsa ka malipayon ng akong na feel karon nga content creator ko. Wa ko di na ko matungkad ang akong pagka content creator, no? In fact, kato akong mga wala mapalit sa una, napalit nako or na sponsored sa ako. Ang sponsored sa ako number 1 is ang Twilight Saga series nga libro. Wa dito nako, wa gyud ako damha nga ilang paliton para nako. Wala nila damha na. Wala. Kung di maganila paliton para nako, ilang ihatag sa akong GCash. Nya kuan. Palit ana. And then napailain kanay akong painting set. Kato akong mga painting. Ipakita na ko ninyo, Napakita naman ako sa akong vlog channel, pero lahi mo ganun Bisaya ta. Kani ang mga painting nako. Kani usa ni siya, no? Kita nako. Kani. Pantay man nga painting. Sa una, ako mga cousins i-bash ko kay kanang di ko ka mao mo drawing og isda, di ko ka mao mo drawing og mga inana bitaw. Katong simple nga isda pagkabata pa lang nanawa na aron. To mo dili ko ka mao mo paint. No. I have that. I have this. Kani? Naana siya signature sa likod. Just in case mo palit mo. You also have this. Gagmay pa lang ni sila, no? Kay syempre mapamay pagsugod ako ani. Then kani. So kana lang, no? Simple lang na, no? Kanang mao na sila ang pipila sa mga painting nako. Ang pinakadako na ko nga painting, by the way, is na adere. Kani siya. Kani. Di na ko makita. Di na ko makita. Pero kani. Ay. Kani. Di na ko na siya mapakita ninyo, pero dako kay na siya. As in, dako. No? So, kana pa lang daan, dako na kay nagtabang nako. Kana pa lang sila daan. Ako mga jewelry, no? Na ako'y ko andere, tesa ha? Okay, pakita ninyo ang mga alahas mga alahas na ko dali. Dili ba siya although not all is kanang tinuod, no, nga kanang syempre di magita mahalon ba, pero at least na atay jewelry, no? Number 1 kani kinsay na ay San Benito, no? San Benito nga necklace. Kana, ha? Kana. Kita din na. Di ko magkain ani. Kung di patungod ninyo nga magtanaw sa akong videos. Dili ko magkain ani kung dili patungod ninyo nga usuporta na ako, no? Kani, napailain, no? Kani, tulo ka buok ni. Sakit, katol bito jud ako ilong, guys. Kani, Sample na lang ni. Kani, sing-sing ni siya.
Pero tulo ka buok. Tagaan ko niya tulo ka buok. Kaya para ako mapuli-puli. Kaya ko kay nako. See? So, kanitanan, grabe ang immense nga suporta sa ako. Dili ni sa paghinambog ha. Wala ko maghinambog dire, no? Ang akong gusto nahimo lang akong proud sa akong mga na-accomplish tungod sa akong pagka-content creator. Kay dili na ko ni mahimo ang tanan kung dili ko content creator. So sa tanan nga nitabang nako, daghan kayo salamat. Daghan kayo salamat, guys. Kay from the bottom of my heart. Kay lahi ra gyud ang feeling nga naay mo tabang nimo. Lahi ra gyud ang kaning kuan, ang kaning pagkuan ako, pag one vac nako, kani dako na kay ning tabang. Kani akong YouTube, Netflix. Netflix din, Spotify, no? Na premium. Na sponsor gyapon ako. Tungod na sa akong pagka-content creator. Thank you din Ate Cathy, no? And ni Kuya Lloyd, Ate Christine, ninyo tanan, Ate Cooking, or Marigold Chu, Nikki, kanino tanan nga nasa abroad, guys. Thank you very much, no? Sa katong nitabang yun ako. Unya, mao dito, di gid ko ganahan nga mo trabaho na tungod kay akong gibhatag akong tibuok kasing-kasing kalag og singot og sa panadiha, no, para lang sa ako content creation. Gihatag na ko ang tanan akong best para sa content creation. So salamat kaayo sa mga natabang og salamat sa inyong suporta karon sa ako ang unang segment, no, sa Yaw Yaw the podcast, no. Unang episode sa Yaw Yaw the podcast. Official lagi di siya. Di ko magdahom nga mahimo ni siya official. So thank you very much, no. Og sa makausap pa, ako ang inyong Yaw Yawero. Yaw Yawero. Ako ang inyong taga Yaw Yaw, Shimon Suarez. Salamat og amping kabong tanan. Bigog mako kamo. Bye-bye.